Hi guys and welcome back sa tuwan channel. Karon manglaag taog SKYLAND. Ato na yung gamiton ning napalit ko sa shopping chest mount CP holder. No? Gaulan-ulan man pero okay ra gyapon na. Ang lagi gyapon tag SKYLAND. So sa pagmulato na to. Let's go. Let's Hi guys, nanami diri sa SKYLAND o kusog kayo ang fags na nga dili kusog siguro no kan dako no dako ang fags dili kusog ang fags depende ra pod sa inyong gusto nga pagsabot ana. Guys, sa unahan saan dito? Oh, no trespassing. Dili na taman. Taon guys sa unahan. Sa unahan. Hindi naman no. Dito sa unahan. Puno nga. Guys, upload na. Kita tayo.
lang ko sila sa unahan. Wapag ko kabalo. Tubig pili dito. Frogs. Balik na guys, balik ta. Ay, kita. Makita.
Yan.